May lalaki nga nagpula ang mata, nagkagut ang mga ngipon niya. Ang mga tao, aksyon o kabalaka, basig adik siya. May pulis ni duol niya, kay basin mo sabog sa druga. Halak ka. Ug sa dihang siya gipangutana, pulis gikasab-an niya. Gipiskat ang akong mata, mauni nga nagpula. Ayaw mo patagag istorya, may raong piskatong puga. Wala yun siya nadakpan, yahapang gikasap-an. Ang mga tao nanagan, nahadlok nga matakdan. Hoy, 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 balik mo dire, oy. Hoy, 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 hoy. Joke ra bitaw to, oy.